Sakto na ni. Sakto na ni Bon. Uwang pa na eh. Kuwang. Pwede itong buhaton dahil balay. Sakto na na eh. Itag mga itong buhaton. Oh, lagi. Oh, ambres pa di ay. Isag ka kilid, upat. Nya, ambres pa. Ya, palitan pa na ito ng kawayan. Mga lansang. Lagan pa kayo nagkuwang. Oh, pagkasilo sa diya oh. Tawas, katul-katul. Apo, biyan niya eh. Sakto na na eh. Di pa lagi, sakto ko taon. Yun sa mo pag-estimate. Bright mga kagmat. Yun sa mo pagkwintangon. Kailang wala, sakto na kayo na. Mas mahal gani, punaan pa na to. Warog siguro yun. Mga gana. Hanap mo na ito palito namin para dapat. Wala yun, daghan yun. Mas mahal yun ang punaan pa na to. Pag mayo ka ng liguno na to. Guma na siguro na Bon eh. Ato na sa andamon. Naunsa man ka, umagod taon. Uy, paminaw ha. Ay, di pagsaba-saba nga magbuhat aglitag ha. Ito nga liyog, daghan ang musunod. Okay, kita mo saba. Uy, nagunsang mo diya. Aw, kuan. Ay, buhag kahoy. Saan umin ninyo? Oh, among isumbay sa Mumbai. Kay hapit na mga asawa si Simon. Di tatay. May nani ba, natay ko yung sa itong kinabuhi, mag-ugay-ugay sa itong bukton. Elisod mo sa kahayog, pirmi mo magkuyog. Arong mo ha. Kung sa pagtuo ninyo, magbuhat mo extension sa bay, Ulagi? Oo, yun. saan lagi ka? Tarong biyan ninyo, no? Wa ba mo kay baw sa bagong balao di Sir Marlon? Tagaan gihapon ka. Wag mi kabawa na. Tingnan mo dito eh. Sa may bagong balao di Sir Marlon. Wa lagi gitugutan nga magtukod og bagong bahay din he. Di bitaw may magtukod. Amor mo na sumpayan. Parehar na basta bag-o. Kaya di mo sugot si Don Sibyo. Bago? O among sumpayag daan. Bugalon juga na. Ay sig bugal-bugal gud. Ito. Wala ni mo masabti. Masabton di ka ha. Sumpayan na mo ang bahay, pero dili pa babag. Pataas ba? Hindi na pwede. Pataas do sa danas. Oo, ingana. Di na pwede. May nang duhatoy. Kay akong asawa ug ako adto mi sa taas, kini si Buni adto ra ni sa ubos. Hoy. Okay na. Kaya ako sultihan si Sir Marlon. Kira di ka mo ha? Tingnan niyo sa tatay nga. Magkuyog tang tulo. Gununagin mo. Ay, nagusig pangasaba di Antoy. Kalimugmog ba mo pa minahon? Eh, ikaw na ba sa daan na? Nga na ako may sadan. So, ano mo si kagyaw-yaw diha? Gingan tamong kuyog mo na ako di mo musunod. Gitawag bito ka na mo, ka na minaw. Yakaron kami basulon. Kisa man day sadan. Ako na sad. Gingan tamong sunod mo na ako di mo musunod. Sungilom na mo, uy. Aba, ba ninyo, eh. Ano atong gito dito nga na may mga tao? Maglain makahata. Usay gusto nimo sumbagong tika? Sige, sugma ka. Ikaw ha? Isog Imo pa ka. sa kumagito na. Sige na siya, Lin. Ganang manok mo ka nako. Sige na siya. Ikaw mo magsigaw, eh. Samok ninyo, eh. Wingig lang na mo ron. Wingig bitaw. Sobra na sa kikab. Ayaw na lagi mo Isog pagsigaw, pa ka, eh. Dre. Kanang naon Kilom mo. na. Floor. Lupad gyud na dito. Ikaw ba nakalimot ka ba, bay? Lain mo lang manghod, magkuhan man ka. Uy, puyong ko naman duha. Gaway. Uwoy oh. Ato mun. Isog na ba kayo na siyandoy? Bagal Ganaan kay makatilaw ka Oo, nito sige, mo. sige, Ha? Ayaw lagi mo. Asa na doy? Ikaw ay sa kapila-pili ha. Labot. Di mo man na apil-apil. Ay panapat doy kay di mayo manapat o babae nga suon pagid mo. Ay pangilabot. Kay kabaw kung naibog ang floor. Mulaban jud kaniya. Ito na kang tabi di hay. Oo. Ay na lang lagi. Tinuod gali. Aka ang tabi ito halo. Flor, giunsa day kaniya Flor? Gisapot man ni siya. Hadlok ko na itas iyang kumo. Tuog rog mahadlok ko ba? Nya unsa man? Gusto jud ka makatilaw sa akong kumo? Gigi dire na. Oo, Saman, oo. dali na yun. Agito jud ko Ay nimo. na lang lagi, ay na lang lagi. Hoy. Magsuon mo.
Ay, Ikaw? nalalagi doy. Ug ikaw? Sumuya ta mo tatay niya. Tuog na siya ngadlo ko niya ay. Flor. Ay, nalalagi doy. Ay, gusto ko lang mo. Makuwang doy. Laki na wala na ito. Babae na doy. Ano day babay ko? Ikaw pa lang pag niya ay. Si Manny magsuon mo. Ay mo palabi kayo. Ha, away. Ano ba lang? May kano niya. Mga bunog mo. Ako ba mo daganan? Kato, babae to pamati, pero laki to lawas. Tana, tana, oy, tana. Ay, tami. Ha, kalingan doy. Ibuko bang ka sa ibog ang floor? Amon, bayuta. Mura magdi tinuod. Noon sa? Yan naibog kong floor. Sa kay pong di floor, no? Mura magdagmahay, nagtuko ka niya. Iyalig ang bayot may naibog ni mo. Mga nagsilo siguro to. Buot ya ka. May noon. Nga. Kabaho si Flor nga. Nasa ko pag-ibig niya. Segunda ay dayon. Para makita ang kata kung sugton ba ka ni Flor. Oo niya, ara. Digahan lagi ko na siya sa akong pagbati. Total, kung musugot siya, pangasawon man dayon ko na siya. Yatera? Oh, sumuti dayon. Para magkinaon sa manguham tag kwarta. Ipakasalta mo. Ay, anyaray. Tayo pa ganay. Anay? Yaya. Basta, papangasawa na Flor. Ha! Huwag tayo kung hapon. Huwag pa huwag. Sa balita, sir. Murag di yun katuhuan. Sa? Si May bata na kuno, sir, nga nakahikap sa kanding. Ha? Bata? Nakikap sa kanding? O lagi kuno. Sinisidro ay kuhig sa mga bata. Nakasugat kuno sa kanding. Ano ba? Unyaw niya. Unsa pa man? O lagi, sir. Wa kuno maglihok ang kanding. Nya gisugo din ni Sidro katong bata. Nga pagpaduol sa kanding. Gihikap sa bata ang kanding, sir. Ang agtang dito ng sungay. Pero, tingin ko siguro, kung mao ba itong kandinga akong nakita, kay, wa masadyo ko kakita sa kandinga binuhi ni Don Andres. Pero sa sulti-sulti sa mga tao, sa sugilangon sa mga tao, natugma man sa kandinga akong nakita. Mao na tingali itong kandinga by drink. Aran lang, gawa ka magmanoy na ko. Siguro kang mao to? Aw, di noon. Pero sigun sa imong giasoy karon, nakakita mo sa kung anong kandinga. Ang kadaot lang, kaya wag kita kaila. Ayaw nagkabala ka man no. Kaya umadak pa na gaya ng kandinga, ako'y mususi. Ako'y mangunay sa pag-ilaan ng kandinga. Bitaw, day pa rin. Kay, swito-swito ang saga ng kandinga. Apugog ka ni Don Andres Bernijo. Kung pakitod pa lang ko ng kandinga, unya pahikapon ko. Nakasiguro gyud ko nga makaila gyud ko. May tada kung magpakita sa kanding diyan mo. Oh, si Sir Marlon no? At sakit ko yun ito, Hanay. Namumila ni mong imoy gagaw. Mayng hapon diha Marlon. Oh, ngapon. Isidro, Oy, unsa ni katinuod nga kuyog kuno kas mga bata nga nakakita sa kanding? Oo. Kuyog yun ko. Mga bata akong kuyog. Nakakita ko pero di ko kasiguro. Umuabot tong kandinga. Ano ba? Ato alang paaboton Marlon nga madakpan ang maong kanding. Kaya di man ta masayod o kung mao bagyo to di ta makahikap. Ikaw pa rin ba? Sabot ro ta. Laruhon tani ba? Unsa man? Kung madakpan juga ni ang tinuray ang kanding nga atong ipangita. Kinahanglan adto ginong papa. Aw, anda man kumutuman anak Marlon. O kung madakpan na gaya ng tinuray nga kanding, aw ato gyud hatod sa imong papa.
Amo ginay sakto. Amo ko ng kanding. Wala po na. Marlon, mao bitong di itahan dayon kay susihon pa man na ug mao ba gyud ng kandinga. Mao nga ayaw pakasada ang tao nga makadakop sa maong kanding kay tan-awon pa na. Dili. Basta kay ang sulti ni Papa. Ug na ganing kanding, itahan din niya. Bisag di mao ang kanding. Ang maog sa di. Ipakita na ko kay ako'y magsusi. Unya og ari itahan nako kay aron ako'y mususi. Tigtag ni mo eh. Mubiya ka hatagi katungod ni Papas kanding ha? Di na mistil nga tagaan ko katungod oy. Kay di man sa kumangangkon sa kanding. Tama na! Unya ta magdaog na ng kanding. Tara tay! Nay, asa ni bakla? He! Itahan gid ako. Bugo ka! Yimas! Sekarang kubutan na ni eh. Tumuskan di kubutan mahinong kayo ni Nabita.